na po iti punong barangay daw ni Kapitan Sarmiento kasama kay CBOs nga suda po ti mga tengtengal iti talnagan kapten tang rabing yan this time apo yung parang kuwardan kada kayo apo daytoy ang baro kada tayo ato na po ta kanay ta mabubuhay di Facebook, YouTube yung parang kukada kayo apo daytoy manggagas albularyo ken at kadwa na nga manggagamot. Yung parang kukada kayo, apo, yan tilas ulit, parang kalde mo na po. Alright, ayan. Naimbaga nagasat nga na retirement apo, pagdaksan ti sayot. Kaya. Bato-bato garot kasayo ta garaw di nya ngay garaw di tadarak dati nga aramidot at tangarabi ayan nagado kayo dito inya nga barangay natin po San Joaquin. Ayan salamat pinapintas na panangi parang mukin niya kagawad pong ayan San Joaquin dahil ito barangay nangag ko tagatoy kanon ni ingin iso garot nailawan ko na pwede magagawa nailawan mo baka barsa kung nagtatag manggagamot gura mangagasa nga talaga. Da kami apot yung awagan da nga albularyo iti natayan tagamen si kami apot imang ikat iti basit nga ladingit iti pamiyarasatnan. Tanta syempre nga kumpleto no dati mangagas dapat talaga ti kalaban na. At kalaban na nga manggagamot dato yan. Napintas ato, nga binukol. Napintas na talaga. Napintas ato, Iday. Pasata nga toy. Iday. Ay, Iday? Wow. Ay, di mo. Diyan ko napaspasama ro ba na tanta. Wow. Ate apo nga kadwak. Kadwak. Wow. Kasla di unag tichan ata. Dati ti ubeng, dati kadwa na. Ay, isodajay. Isodajay. Ayan. Ate apo yung pagkamkamalanda nga kambal ko. Gusto ko talaga. Kasi nga talaga, kasi tirupak ili ako. Medyo amo lang kami tagkis-kis ti asintat na. Ayan! Ako nga pabayagan na po, parang kukada kayo, itinapintas idi. Karupa na idi. Idi man ay. Ni Marian Rivera. Na nagpintas. Nagpintas idi ato. Idi. Ato talaga naging boyfriend na ito eh. Idi. Idi. Panay bala idi. Kasing sexy ni Ivana Alawi. Tataw. Haan. Yeah. Idi manan. Idi lang. Idi. Kasing po daw ni Ann Curtis. Wow, tatan. Ann, Idi. Idi. Napalpalabas ka pantanawal. Ayan. Parang kung kada kayo po, iti na bangsay. Nagbangsil pa, ila ka. Narabitay katkadwa, di mga angot ka. Iti na angling. Nagulog. Ay, at apay longdik na natoy. At daapin nga iti to yan. Iti ang tihe. Ngay. Ang karupa alutihe. Datami na. Datami nga iti na to yan. At higit sa lahat. Yeah. Bagtit. Lako. Makasaan nung kinakaro apo ti bagtit ko, nakarkaro bagtit na. Ayan, parang ko kada kayo apo ni! Sinaw? Mark Oliver. Mark Oliver! Ninge! Napangkatisamanan kung naging ilis ka. Di ka lang mabain magtan. Na, binikal mo tabilbil mo. Kapit na kayo nabakla kami. Dakto tibilbil mo. Kayo magsiksik. Ay, naiya naman ako. Wow, Ano may magbagamot ka na. Nakamasikog. Kasta nga talaga ito. Medyo adadol makan ko tatagamin na. Ayan. Uy, sasao ka. Huwag anda ka mamangmangag. Problema pa nung tidak mangag. Alam nga siya tagat-jazz. Na, si kapay makahungad, anak. Perform ka karon di dapat mangagda kay pagbagam. Ato niya gamitan, Mike. Data Mike. Apayan ano dataw eh. Pagsawa! Animal ka! Pagsawa! Nagsawak kita kas ta dinalog lang. Ha! Nasimpad dato yung danog. Di ko na, agsawo ka dita. Yung inyang di paga ditaw eh. Kumpurnay. Apayan tayo awa mo kinya dataw eh. Ano nga, bagam dita, Mike. Mike dato yung Mike Defensor Santiago dataw eh. Han! Mike lao. Apayan karon kayo awa mo dataw eh. Data nga, Mike. Amin nga, bagam dita. Rumor dita. Ay data balay tigurabes. Nya!
baliti ko rabi sa magbalat. Kaya yung data ni kwadrado dapat tungkal na rapang-rapaan ang pay tanimal nga saka na. Na, mga ibabayin ka dati ka sanwakin ko na. Well, Nangina, di mo titawag na laita, talaw. yang nga data. Hanga ko rabi sa tayo speaker. Ay, ni Hari Ruke. Na, si speaker ni Ari Ruke, ingin tungang. Awang mana. Apay yang tayawat awa mo dati tapos itututudom data speaker nga makunkuna. Di ko na. Agsaw ka ditaw. Room war dita speaker. Nya. Amin kay bagam dita, room war dita speaker. Wala nga siya tilukulukwan pati dagiti kabariyo kun lukulukwan. Padasaw. Amin nga baga dito rumwar iday. Alay padasag. Lechon manok. Nakukunta. Puro raji lechon manok tungang. Nainan na karwaran. Awampay no ultimo sus jak nakita nga nagaruyot animal ka. Awampay. Ulitaw. Lechon manok. Di na karwaran. Awampay di na pagtuog ko mati sa amo. Na. May katinoy. Nag-ignorant di ka magtaningay. Di ko na. Amin nga bagam dito. Mga dita pumiksa. Uy, so ati ka ibagam rumwar ko lang mat ano rin dimawat at tipanintok may tud na nga raw. Pumiksa ko na tano mga tarusan dagiti ubeng. Pumiksa. Alay, mayarang. Balwartik dito isuleng. Ay, sugaro. No mabalbalin ninja kahit ko mati ag-perform. Abaya ka na. Gapulaan tapapang ti awat ko dati pimosay ko kapilitan ninyo na apo hoy karkarigata kinturturod ko. Kapay manigan mo niya. Nagrigat ag-perform apo no ti bariyong gatal talaga. Ultimo shock mouth. Ay kaya baryaw. Ay mababaina. Bagla ko man no YouTube lang kas kada Facebook ti pakabuybuyaan daki personalan. Suleng inyameten. Apay nalagasan takuran bukbukod ka ka. Rum tap dati kurang ko basa. Kut ka. Ay nagpintas ti bado ka tatlo. Uy, kas nasita nasik nga nas. Kas nasita tinatayan. O di mamuayang nga Apaya. Amom dahil dati nga panagtugtog tayo dito Crisostomo family. Apaya. Nagawit ak nagapok abroad. Ay ko nagkapon nga banda. Saudi. Ay kas gusto mo lang kasla kalara po. Di ba? Si kami no, tinya outfit mo tatlo. Kasla ka na ni Cleopatra mo. Nga nga siya ni Cleopatra. Sino ka? Siya ni Queen Elizabeth. Wow, so siya. Elizabeth Ramsey. Alay! Balwartik dito isuling nagala si panangi parang mukin niya. Kapit na alas. Kapay ngay nga ro takang anglit ko nam. Kadamang limaw. Ano balat anglit ko tulakan nikit jika nawan-awan. Nagpagtit kung kunampay. Ay, certified baktit ka talaga. Ano balikin niya kagimimbagon si ka mangrugrugi ka pa ilang. Daday lang. Talaga nga tapos kapsing pintas ni Marian Rivera idi sa mo ko na. Ay, wala nakita kititirupan. Ko talaga mga kapinpintas ko idi ni Marian Rivera suleng. Nya karon na pasamak tarupan tata. Nausula gamod. Pinapalanda. Kasi po daw ko idi ni Ann Curtis. Wag, ngam nay. Nya karon na pasamak ta ko din. Apa na nagtidot tilagdag no tutanak tikima. Kasing siksik idi ni Ivana Alawi. Talaga? Well, among suling ti vital statistic ko idi 36, 24, 36. Wow, dapay panalpit na. Kung wala taro makita nga ngapong original. Talaga 36. 36, 24, Well, 36. Anak mamatay. Taapay. Gore ka, kita. Pakitam tan makita da. 36 ko na nay kawaw mau. O magkarga na talikaw. Kipi mo tao bumaw. Dadakkel iti dati suleng. Inya karon na pasamak taba bumasay. Bimaset kami no dakkel iti susog tapos unubo mau tapos biglang kami batet itam nga makita nga napintas ka. Kaya mo sa uwan, no basit ka susom, basit ka ubo mo napintas. Wan, ang kakaslaki niya ay sos, nagdakkel, talikod. Ay sos, nagdakkel, hang ka napintas. Kasi ano? Wan. Kasanaw. Siyempre, no bimasit na susong kung ubo mo, natural na uberios. Pinabi itatakal, kapananay, takal, pinabi, di ka malpos na taubot kong susaw. Kinarabi ang mga taktakalan. Habari niya mang taktakal kinyan, agtaginog. May salang Agraraman. Sige, mano mang taktakal lang yakin. Na, makanatagari, datan nanay ko, bitugong ka. Kan naman kang vitamins ko, awan no kunak ni lalaki manang kunalang tumanan animal ka. Kapit na kayo kunak lang. Apaya. Madado kayo, di kayo magsiksikaw. Nananahan lang kasi ka nagsaludsod data suling adudang agsalsaludsod dayta. Apaya. Kanta numamuan ti kaduan. Adut ti agsalsaludsod gamin apay kano ti babaklat at di kami imot agsiksikaw, di kami imot agan anak umat adu kami. May salang ti sungba na dayta suling. Hanggat maraming lalaki ang namamakla, maraming bakla ang mapipisa. Sisiw lang siya. Kasi nauong sika. Mayat na talaga. Apay nga tagkulkulaw ka. Kaya pa'y dakos nagitugtong animal ka. Nagtoy ka San Joaquin, kabaryo ang amin na kita, makitugtugong ka. Hindi ka pa'y dakos ka. Gitugtong ka pa naglinis ti bagay tungan.
Amom, ti pinagidugong, ada ti oras na, ada lugar na. Nagkamali ka suling, amom ti pinagidugong, awan ti oras na, awan ti lugar na. No nga nalagip, no sa dinno ti nakalagipam, isop panagidugong mo. Kasan? Kanig speaking of dugong, di tam nga mamuan ti sakit mo. Talaga? Wow! Kasanaw? Di matapo, dagito naglabas ng panahon tayo nagrigat. No napangkalital-talo, nakasikarod ka ti city, kalkalunay. Limtag, nagburigur mo, nagpa-check up ka. Inyakunada. COVID. Imuli ka ti ponti lang ka, nababtuog ka. Naplo ka, ingurigur mo, nagpa-check up ka, inyatawag ti bagada. COVID man na. So nga tatapo, agidugong kayo lang ganun, maamuan nyo sakit yung. Na. Agure ka. Hat nyo masapol, nagpa-check up. Agure ka ingay. Apaya. Kay sursuron, nagadungobing ah. Kagpay sumal, alay, sige karot ka sanaw. Kastoy chuleng. No nagidugong ka Katrina Manam, nasamit at diabetes mo. No nagidugong ka Katrina Manam, napgad at sakit mo ti bataw. No nagidugong ka Katrina Manam, na alsam at pa-check up kan at ulcer mo. Tapos no nagidugong ka, tapos tinukol-tukol mo tatugong mo sa amon sa amol. Awan tiraman tatugong mo. Amom ti sakit mo. Ang patader ka ti kanupin, agarong ka ti atong isang balayan. Itulok mo komplikasyon ti gaya. Matama ko maningay. Apaya. Bukas pangarigan. Welcome to Jollibee Uncle. Bukas pangarigan ingay. Bukas pangarigan. Tinahot mo tatugong mo, tinukol-tukol mo. Samon rin naman na. Gimmatol tadilam. Anya sakit mo. Ito siyempre, takurad mo. Nyangay. No tinutukol-tukol mo data dugong mo, samon rin naman na. Gimmatol tadilam. Anya. Among sakit mo. Nyangaraw. Agutog ka. Ay, ano man utog ka? Nagkatagaraw. Sika, kaya mo mamuan sakit ko. Kaya mo mamuan. Raman ang tinugong ko. Ay, karupang. Raman ang tinugong. Sika man ang timang raman. Sika lang ka. Sano mamuan ti sakit ko? Sakapan mo itong abang manamingin kinit to. Ang timir na raman ang man. Ali, anak, nutang lang maminsan. Kita magtubot ang ipon mo. Nantimir na nag-imar tingipon na kasta nga talaga ti taga San Joaquin. Apaya? Natulnog ti taga San Joaquin. Talaga? Wen, inga nang ipon ng timir na sumursurot ti protocol. Wow, social. Naka-social distancing. Naka-social distancing. Hindi nagadurtag tao, nagmayat ako rin kaya kamira tita, ay, gana, paru-paring gana dyan. Ay, nadapit ang lubulan mga dyan kagawit San Joaquin. Apay, tatalong nga bulan. Mabaina, tato na aramito nga kabagtita. Alay, sige, ingay. Apaya. Siyempre, bago ang lahat, apan dapat kumustahan iso namin. Kung sakpay ti amin apo, sakpay ni nga ituloy apo, ti panag-perform minanti nga suling. Tatay, pinalakpakan yung ti dancers, kung singers. Dakag palakpakin niya, kinyanti nga suling. Matay, lubigan! Ha! Mangiruruman ka! Sabi nagpanagkas di mo ngayon ay. Okay, siyempre, ilas sa mga natay ng kalarnilon. Masapol ti sumaruno, taro na paglas na itan. Tala ka! Joke lang, apo! Mangiruruman ka matigay. Amin ngay pagpagami ng tisuling dito'y joke lang. Isong ano yung pagami ang timirna nga napintas ka, joke lang. Ano sa seryoso? Ayan, bawal tipikon tatawa po. Tanong tayo. Takomedi ti buy-buyahan nyo, bawal tipikon, bawal ti basketball doon na kung seryoso. Tani seryoso kayo, ti dapat nga ayan nyo, ICU. Tapos nagkangkanta kayo ti habang may buhay kung paalam na. Alay, so ingay. Nirogyam na kita ibabak. Rirogyam ka dito. Pipintas na niya. Nagadungay. Nagimar po yabot ang iwat ah. Siyempre, pipirinta ka raw. Nagimar nga dati abaday mo niya. Nagsaksakay ka ti motor. Amo yung abaday datoy. Masawaan ni Manel. Amo nga isusot at ante ah. Nagadungay abaday mo datapay akop ti TV yo. Adi asol data. Ay, sure ba? Tataingay. Dagito, amamong dagito. Nagamam mo na kita. Arjun ni Dora niya. Ay, Dora, the Explorer! Ikas kayo mo yung pang smuasot, ano si Kalin Dora. Kuna nang timir na. Maditi agdang to'y sango. Kami tarati ka sa mga. Ano makauna ka supas niya? Alay! Sige! Datay kata. Agay ayam ta ko. Ayam ta. Kita pabakal. Yan mo ni Dora no bakita ng paypal. Sakto lang. Sapa lang ka nalungtop. Ipabay na kami ka. Mount
pagari. Kaya ayaw kailangan. Oh, sige. Na? Naka-video nga talaga, tali manulang alam daw, ada di kay YouTube, nadi di kamera di YouTube. Nya ti pagkapsis mo, maritis mo dati Mirna. Dati malalam do pang kagdaldalok ti kukaw. Marites. Ada ka na yung pagkana. Nya ti pagam. Hurit ang maribit ka Maribet kami. Maribet. At least ang maribet kan, hanga pasing. Apit na pasing. Pasing dayag. Alay! Oh, sige, ayam ta dito yung apart. Tingopat. Wait na yun ang pay. Huwag ka na dyan. Dahil babae na kita. Huwag babae. Yari ko man yung suday ingay. Ti Clasity. Sabong. Wow, Clasity Sabong. Rados. Pangnaray. Sunflower. Sunflower. Sampagita. Ay. Wow, agat na tayo. Ilang-ilang. Agat na tayo manan. Dati mo, Antorium. Antorium. Bugimbilya. Siksita. Dagito'y manirit. Iti Tinyoso Balanggi. Tapos dati mo nakayelo, aguray ka. Basta yelo. Santa Takay. Tapos dati mo aguray ka, dapat dinapintas. Sabong iti, karabasa. Wow, yellow. Sabong tibagbag ko. Wow, sustansya. Sabong tibaeg. Baag. Tapos last, Yan data. sabong tibangar. Apay na pangar. Nagokrat agad tabel. Ate na. Dito yung mat dyan. Ni nagadunga susunong kapas tay. Uban data. Ay, kung ano kapas. Oh, di makarunod. Kumarit ah. Apay na lang di kisiw na. O sige, klase te. Ingen, iyan ko man isuda iti klase iti billet. Klase ti billet. Rugyanan dati nakakulay takke. Ay, di nanting ako ah. Billet. Kalapate. Kalapate. Tapos datoy pugo. Pugo. Datoy kanaway. Kanaway. Tigaak. Tiga. Bilit balay. Balay. Tapos last, data nakakalugog. At tinakarit ka bakaw. Wan, datoy. Inga data. Salaksak. Apay na sa laksak. Dati nga nito sumingag na ko, kwak, kwak. Tapos ikaw mga bakit natatanig mo. Ikaw di bang bantay, kukom di talikan. Daga lalagbiyak ka na. Dataw. Dito ikaw mga banda. Ingen. Ay. Iyari mo man isuda iti klase iti bagas. Klase ti bagas. Agoray ka dinorado. Dorado. Sinanduming. Sinandumeng. Sampagita. Sampagita. Hasmin. Aspen. Datoy diket. Dikal. Dudungan. Dudumay. NFA. Wow, pinipilahan. Tapos last. Nya data, bakit minulakay? Bakit? Nakasitin tumo. Tapos last. Nya data. Pagpag. Abay na pagpag. Nay, pati ubot ko minantimaw. Sabay na kadayo lang ang ikaw na. Pagkata muna pong. Sige lang. Dito tamat ay tibubulog. Bubulog. Makipag naman, madam. Nya mo dati nga maestra ni Darong na pang malum na mo dito sa kapayan. Aray! Nakasyak din. May suya mo dati at supas kanya. Apayamada. Naiwas na talaga supas na tayan niya. Dito yung tamat. Ay, nagsunod na mo amin ni Jaya, wag mo may tudok. Ay, dito yung banda. Sigurado, maburangit na kita sa abong, maburais na natay. Iya'y talatan. Ingay! Dito, Yari mo ang suda, ingay. Klase ti sakit. Klase ti sakit. Datoy, diabetes. Diabetes. Heart attack. Heart attack. Brain cancer. Brain cancer. Colon cancer. Colon cancer. Tapos datoy ngay kukwa, high blood. High blood. Diabetes. Anay bagabaw. Tapos sinakay yellow. Suleng, amon na niya sakit na. Niya dasang ina. Agsarot. Ijay! Ijay pa. Tini. Ijay yung banda. Ay, dito yung pa nga banda. Okay. Itaka lang ang katumartaray. Awang pagtarayam. Ingay. Sige. Siyempre, sakit na tayo. Sakit. Yari gumot na tayo suda ti klase ti agas. Agas. Lipinamik. Ipinamik. Diaqua. Lopiramide. Lomotel. Biogesic. Amoxicillin. Tapos last. Nya data. Viagra. Abay ta Viagra. Kana mo kayat rubos. Pampatangkal. May kataw, hindi ta manay.
Ijay tama nga banda. Ay, naapo na ayaman biyagdan. Ito. Dito'y tamot likod. Ayan. Ingay. Wow. Ilas mo ni nanay mo Awan ni nanay ko tuyo ng manaw. Sige, dito'y tamo nga banda. Iyari mo suna ingay. Iti klase ti chinelas. Klase ti chinelas. Islander. Beach walk. Ipanema. Havayanas. Sandugo. Seagull. Duralite. Spartan. Tapos last. Suikos. Apay ta suikos. Agi pangsiar nga chinelas di kayo. Tapos na may babat talo nga oras nga ikat agtubo uong na. Alright, ayun napisita. Apay kaming tagiti bagas tera sa atin kung ganat at pagkasi kayo. Si kayo mo din. Basuyat anda kayo supas. Salad na dyan. Ay salad. Awan sa baw na dyan, salad. Ay ano. Patay nga. Apay ya. Alay ko mablaw kan. Agore ka. Apay ya. Aslama di tilanglangan ng timir na agore ka. Apay ya, agore ka. Nadakarga na. Agore ka kitang taman. Ala, nagamudang kantay. Ikas taman ta doang kakikipuan timir na. Ikas kay mo. Tiput-put mo na ito. Nagday! Bangkay na. Nakargaan ka. Di ba yung magamit at tayo mga gasak? Agasanda ka. Gasanda ka. Agore ka garot. Kunti ka tayo mingay na po. Ang kayo walay nang iwat. At tiliwot medyo man gagamod nga ng karga kinanti nga meron na. Ang pigit ka timir na. Pigit dumbuan timir na. Nagpigit na talaga. Amo nga pagkukuan dahil kanyo. Kastala. Sige, kito me. Wow! Maagasang kayo. Maagasang kay kastam. Ikito mo basti. This brought to you by Tinyoso Balandin Funeral Homes. Guri ka nakataray. Ang kagambol bulagan. Pigit ka lang. Nga tinakan mo. Meron na. Meron na tinakan na timang gagamot kay anyo Ang kanganak ko tinatil-tiliwa. Yating kabil mo. Lansang aglalate. Lansang aglalate. Tinggal kabil na yung timir na. Apay ta kinargaam. Mapa nagkaroon bakla. Nay, bakla ko na napay timang gagamot. Agore ka man. Nagtigargar, natiliw ka. Taga-ano ka? Secret, nagalas ka nga bakla. Nay! Apay tayo ni Cam! Kaya mo kasi kang kamuta. Ay, nang parang! Aguray ka! Ikatong saan? Manja kaya. Babae ka, lalaki? Bakla. Nay! Sino ti bakla nga manggagamot dito yung apo? Mirna-nagan na! Aguray ka! Ikatong saan? Manja garo kaya. Nay, naturay dati nga manggagamot ni Mirna! Kabutong na! Haan. Nay, na! Gumanaw ka! Narupa ma. Nay! Inating kargam! Ay, ado. Kunam lansa! Ado pa yung kabil mo, niya pa yung kargam! Siti kalunay. Hindi kaya nata nga manggagamot! Nalain! Si itikal kalunay mo kas kadalan sa di panay karga! Mamam. Gusto nga taga-San Joaquin, Amoyon, Tinagan, hindi manggagamot kayan nyo! Bakla mamirna. Bakla nga Mirna! May ayaw nagyan na mirna. Alay, sige ngayon. Abaya! At ako maayaban tating ako Nga! partner ka. Bumulog kami man apo ti may isa nga baro ta kansyonan mi daday adag pro makatoy nga raw agpakalain ka nga itayag-tayag mo ta imam makatoy ka raw ta sa kansyonan da ka makatoy Itika. Ala, pagtadarma. Nakataduraw. Dito, ayan. Tamano lang nga aldaw, ada di ka YouTubean. Hi, ko lang dyan di camera. Ay, dyan. Dahina. Ada magpagtitong nakaawang sa mo dataw. Ayan. Sulay, kaguray ka, naman
dati na iguyog kaon. Factory di pizza man. Yanagan mau. Natulang, nagubilang ka pa ilahan. Nagwapo ka nga madamot tulong mo. Yanagan mo. Lalakin tayo. Makakan isuplikan, mati dati na iguyog kaon. Kapunan sa ako naman daruyong tataw. Kapunan lang sa Yanagan mo. She's gone, ante. She's gone, ante. Nagkata she's gone. Dati ka she's gone. Labagbag din. Teka. Yati nagan mo. Yati nagan mo. Christian lang tayo. She's gone. Christian! Ay, Christian. She's Christian! Manatawan na yung Christian! Kay Dusay. Ante Dusay! Oh! Suplina! Mapido pa yung dito. Matay. Nagsuplikan. Ubing, ay dasawang ni masikaro mo datawair, makantoy. Magmanta na sawang ka pa eh. Talasawang. Salutsudan ka man. Normal ka pa eh. Salutsudan ka man! Kano mabutak talagtag mo din ah. Hindi ka garuting na. Uy, baka madam naman may kaso ta dito eh ah. Mali ka no. Sigurado ka. Nagtatrabaho ni Christian. Tantay. Ang gantay. Hindi trabaho mading ka. Babae tayo. Babae. Ay, ang babae. Ako budoy. Kaya man ako budoy data. Sino? Yung partner niya, umbre. Ubre. Sinada yan. Aywan, ubre ni Unyok. Unyok. Nay? TV. Unyok. Buyet. Ayan. Malipot tata, buyet. Tinagan mo na. Inyangarti kaya mo kanagan. Hindi ka na pokpok, amen. Ay, malagit. Obi, Hindi ka na pokpok. oh, buyay! Ay. Anaganan nakakatahan si Butata, si Kanibuyet. Si Kanibuyet. Gori kabinyagan ta, dumawak kami man apo minatayan, tidanom. Diyan, burbura. Ay, nalami ay. Sige, agtala ka gaw lakas laka na tinasukan alam bayan. Sinapod ang paring ganinang na kita. Inawang mga yat. Kaya mo kaya't na ka masawa buyet. Nagkakain. Kas kay sumpay lugit kaniwal. Ay na. Nagswerte ka. Buyet no siyak ti masawa. Tagamin hangkag luto. Hangkag lablaba. Hangkag agdalos ti palay. Hangkag pulos nga agtaltalon. Tapos tilas nga amor aramidon. Hangkamangmangan. Matay ka na no? Kaya mo masawa ni Suleng. Suna. Masyakpat yung mga asawa niya na ganak. Buyet. Buyet. Gamang kayo magkaroon. Kung lang kayo mo masawa, sige Golden. Basta pala nag-ikot, nagkapunlo na sila. Kasane Christian, kasi kayo Ultingas. Kasa. Kurang nagkatubabain na. Igom na tima, kasi nag-igom ka, nagkapunlo na. Talog na asawa. May kapatak to garudan. Ano siyang timasawang Christian. Ang kapulos pagsitsilaan. Baboy. Ingay, bagoray ka. Ang tadibatan ni Lugandan. Nasarag ka tewa. Nasarag ka Ingin. Mafia. Nagswerte ka no ni Auntie Suleng timasawang. Hang kapulos nagsitsita ti pugong. Wow. Ibusin nyo pa'y yasin. Babaw. Masikip ti ulo dato. Duwat yan ang kukunak, nabangadan, nabangbang. Bangat pa dahil. Sikabo kami nantay. Bangat pa dahil. Ay, kalaw na sumanaw ni pagbumbumtak na talagtag ng tanay. Ang kaunay sumanao tagamin. Ay na medyo sumaplik mo tasangkaw mo. Makapirti sa loan up. Sino ti Bakumaw? Ay, ata, Bakumaw. Alay, Golding House kayo garod ah. Idamag ano, kayak ka mga tabi. Ay, kayak ka. Kayak ka, Nagdigos ka. Dirabi eh. Kunang sakti kayo mga asawa pa yun ante, dapat baby. Baby! Mga taga naman,
Sige. Amoy baby. Amoy baby ka talaga. Nagansag. Hamat. Hoy, amoy baby talaga. Agad pila. Ulong. Ulo tao. Ay, manyakis. Awa. Alay, si mo tatasak ni baby mo. Sige, gultingan kayo garot. Gumimang. Be, latan be. Taro pam na eh. Be, naglamoy yung timan ni Be. Ika naman mo, imam na lang mo. Oy, dati ti chicks. Wala na makadulog. Payaalis ka ni Puspos na ito'y Suleng. Inaapo. Sige, kung tingnan kayo kay ni Suleng, kaya mo magmasaw ka ni Suna. Sige, niya tayo ayaw. Sa din nung abenda ti balayo ti tawin. Santa King, abay rude. Santa King. Ay, Balunggaw. Santa King. Basta narigat sa may kamang dito balong ko. Ay, nakalaukan tayo factory di big dito. Alay, sige. Sige. Sunod ay mga uyos di iba na sige. Hoy, damdama! Magkasal kayo pa! Hoy, nasa waong Suna! Ay, urayon mo Uray ni mama, muriang ka nga awan ni mama mo. Ay, abroad ni mamam! Kano pa makaaway? Doon birthday, hindi ka bandayan na di Ukraine. Ukraine ka raw, dino di Russia. Di Russia. Ikaw, makaw Ay, ka di na. ka. Ay, ikaw. Sa palyanta! Mati tayo mo tul-tul dyan puspus ko. Ay, napo! Oy, ingay, si tatinay ayam na dating ubay. Si tatinay ayam ijay ah. Ay, natoy. Bung ay dito madik kaya, dagito yung kaya nagdakil bagita dita. Ikta bumulot kami man iti may isang aparo dita. Makan. Kansunan milang. Sayang turas. Makatuyan. Sayang kansunan kakala. Tap na Sayang ka. Sayang turas makatuyan. Ano ka participant Sindo dita. Sanwakin. Ay, makatoy. Awam mo ti may gutot ko. Sino? Jay. Makatoy. Ito isang mana sa alatan. Awam mo! Dito. Sino ang Damdama. pangayat? Naguray ka makita. Pagkansunan na lakay nga kwan. Aguray ka Damdama, naman kita. gin-enjoy pa ilan, bagita kuya pagkansunan na. Oh, may katuyan. Sika ba, sika kaya da. Itan. Sige, makasayang tura. Amo. Ay Siguro na yung ako. tulay nga natin tinudatang yung muna. Oy, kay igom ko lang. Marmarwaran imanan. Apay kami talaga katugaw. Nakataturan. Kaya ko na nakatugaw. Pinapabasik kay ito isang wakin. Handa nga man nagbutad dito. Ay, na yung pagkarabi eh. Tama ka mo. Ay na, natin tinubasay. Thank you. Awan ni Sisgaro. Awan ni Sisgan. Kita may manti kinagwapom. Wow. Ni, nagagwapo ka nung nakamas ka. Ang matagwapo mo talaga, Mau. Panatawan mo natin lang. 16. Delikado dati manaw. Nasagsadya lang ka dati ng daday. Nasasad ako yan. Girlfriend mo? Awan. Amano. Ada sa adnyanagan mo? Aram. Aram matamang garaw. Aram mo yung aram. Aram nga talaga tinagan na aking anak king ka. Ay, putok ni Unil dato yan. Amom, ni papam. Iti barupay, uray lamar marsod, dagita na punpun nga mais nila kay pagbibi di tapasan. Di pa nang baybay-yuyang na kanya. Ne, nanantong ni pagbibi. Sino man ang tinagay-ayam dito iti kamaisanon. Kamarsuot mo dagita punpun di ta nga mais. Gapo kini papam. Siyak po matimamam idikot. Purbay lang kata pa ni Papa. Pero in fairness, nagwapo ti Papa na dato'y habulin nga talaga iti. Gwapo mo din. Kasrakalding lang nga. Good festival, ti Balunggaw ko naman, pakanan lang.
Kanya na ka ng aram. Aram, siyempre ang kapay siguro ang tatrabaho, agis eskwela kapay lang. Tatat, among karami dyan tayo tal. Ang tumar tayo ti vitamins, ang dumakal tayo. Kapay kami tayo din pulti na kaninang mo nga awan ni Star Margarine di balayaw. Pagong taktuman ni ang nilulong nga bin. Tatat, adarami dyan tayo toy. Ang mom na niya karami dyan tayo. Akbukol tayo. Sikarang. Wow, nagsasabay tayo. Papahingay. Alay. Sige, niya tarami dyan tayo tingin. Ikaw, awon. Medyo napakagsama. Kita mo. Ay, ingay! Nabagas! Ay, ingay! Siyak din na, siyak punti gaman na. Dagi ni Papam na! Ay, damdaman siya Ay na! Law-law kami nagiguyog tinya mo na anak ko. Dagi mo ni Papam. Awan. Aday na Ay, ingay! Kaya? Siyak din gaman na. Ay na! Kaya mo makaigam. Ay na! Virgin pa sa mo dato. Virgin ka pa? Uy. Tibakla? Amok na kita mata mo. Alay, sige. Agkansyon tayo, agkansyon kami ng tisunin ti may isang Ilocano song. Tapos amin na igamat tabagbagim, isumuti, iganam kinyana. Lukas pangarigan iniganam at pulong, iganam betjay, pulo na. Noy niya kinaramid ko tabagbagim, isumutaramidem kinisuleng. Salagkan ka na. Na? Si kami laging niguman. Si kami taging nigaw. Si katisya ko na, ta si baklang. Maya dati kasi kansyon kami tanunig ka magtaulong ika na mo di ulo ng tisuleng manipod ulong at papababang at kasi ka natin binayadan at pinatayanan. Kasi nigudwa kami. Ito'y siya. Pababa. Bagin niya. Manipod ulong at papababang at papababang at papababa. Nadalapos na. Mataanong ko dati unil, patel-tel lang. Sige. Sino nga unil ay ati Papa? Ay, Marsan! Animal ka po nag-unil ka po. Na Gonzales. Naibuking tulino yun eh. Ala na rong sila. Tamo ka Gonzales. Marsan magayang di amam. Animal ka, okay? Naibuking tulino yun. O, chismis. Chismis. Chismosa kang tumaw. Unil magayang animal. Taga San Pablo. Alay. Sige. Ang kagudwakin niya, ito yung ulo. Shakti gamam. Manipot ulong at papababang at papababang at papababang. Ngayon mo na gamam. Alay, sige. Madanon ko dati suling, patil-tulak. Ay, wala siya amaw. Ay, dapaw! Ubing pa yakan tal na ka. Madi na may mano kasto nga itan. Sakbay nga disutso dap na mayat masursurwan dan ta. Masakbayan ta. Ay, sabagay. Kapit-pigsaan na kanaw. Alay, sige. Ang kamangal na ano. Uray nga malpas ka ng sildo. Mano yung suldong tatapiling ka? 200. Oy, nakautang ka. 200 ka raw. Mataris ka, awan suldong. Oh, bumaliak pa na. Sige, maestro. Maestro. Natangin lang. Ay, uray, maestro, uray. Apay, tigas-kas na Hindi ka ito kumayama. Mamaya mo na may dupa-dupa. Medyo makikiyak mo sika. Padasag mamang yun nagkumang. Sige, padasag nagmaya. Nalilis tapi lambi-lambi na. Agkadil dato yan. Kata ni nanay mong tanga. Muna na trabaho lang, walang personalan. Napanap pa siya, itibak lang. Napanap pa siya, itibak lang. Napanap pa siya, kung na ay alam tumarang ka dito'y alam ka at tugaw ka. Bumulod amang tayo may isang katugaw. Isapay ka na. Kas pangarigan, umay ka nagaroon ti bakla. Syaktaro mo na pa ya. I-chat kan to lagawid at tisan wakin na ata mang lenteg ka dyan crap. Halay. Ready ka? Halina. Balinan ka no. Ini ka makulong
katusan na karaw. Amo katusan nagpintas ka balasang. Ikaw mo di bakal. Wow. Bakit ako katusan nakpay? O sige. Siya makararod dito ingin ko lang isalitap ko dato. Amulaunan. Iniga makulo kunana ay adayo kapay ay ayatan. Iniga makulo. Oh, sikat sama. Napaisya kaya pagbibiyangan ka na duwas kaya tungtung pa. Nagkimas ka kasdayan melay. Apa yan ang anaw? Anak ka magkanungin ang anaw? Nakaro dahil nalalyada. Kamu ha? Inyati ba na ulaw? Inyati ba ti ulaw? Mata. Mata nga sigaw. Ay na. Manong tawang mo, 16 mo. Ang sasanga tawang mo, di ka pa mo parti pagpagin. Dataan ni Muging. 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 Inigama muging. Nababaina. Inigama muging. Aray! Pinabalsang ka. Nakikitulan natin silsilong ko. Mabitog na kag sabat takitam. Tapos lang mo na nag-aadi ngayon, napagpagkal nga nakikita ng blank. Oo, mamambling ko pa nagot. Amula-ulang ingin natin na susuro ma. Ay, awan din pagpagati tayo. Inigama lang, kinulting ko yung Muging na. Nagkarit kayo mo ganun tagasan mo tayo. Ayun sound. Inigama kulo kuna na ay adayo kapay ay ayatin. Inigama kulo. Ay! Apay ka nagkinurusan na ka. Apay, bunyagak, nagkukurusan na. Awan man. Hindi natin ba matamuging mo? Mata. Mate nga mabalik na lang kasulot og tamatam. Okay. Data ni Agong. Agong. Inigama Agong. Nang. Madi. Nagagsaw! Hey! Nakangkalag pa uy-uy. Ang uto man. Ano dyan ato yung pinagpulding mo? Nangsod na talaga. Punasan! Punasan talaga. Madi nagangsod punasan ta. Mabalinang. Inigama Agong kuna na ay adayo kapay ay ayatin. Inigama Agong ay mababaina. At ibabati Agong mo. Eh, pati nariga nga kawalan tangiwa mo. Data nila tan. Timid. Timid. Inigama timid Ay mababaina. Inigama timid ay mababaina. Inigama timid kuna na ay adayo kapay ay ayatin. Inigama timid ay mababaina. Tibab mo. Hamunay! Halay, makaluksaw data kitang parusukan na tarupam. Sikabaw. Siya mo dito ay pababa. Salamat. Inyati sumaro no titimid. Makabalos ako. Abaga nga siguro data pa ni tengel. Tengel, nagpapababa. Maulit-ulit na ingin ha, para-paraan. Kung mamano alam makaraman, tidisitas anyuso. Puros mo lalalakay. Hayang kukukutsin di bayaw. Kakasano ko, kiling mo, data nadalapos ko. Agaw, kasi ka tengah. Inigama tengah ay mababaina. Inigama tengah. Ah! Nakabalbalas di suligaw. Kaya, Kamay di ka kikita na panapinok ka. akan ko na pulang tinaw. Pwede pala silok mo, di pa nagasan ka silok mo. Gasil-silok na. Taro-taro sa mo. Maminsampay panalpa kung katingjak kang nawitan. Inigama tengah kunana. Kaya dayo kapay ay ayakan. Inigamang tengel. Gustaw! Di ba lang ada ito, tinurudor mo ko ma. Ang ba na, kapag kita pakpak ka, di ba tao? Ang kapay na mapagkalan! Kalaw! Sila na yung bago. Ay, pagkakayang! 16 anyos ka ko ram. Amin, naglastog ka ubing. Amin, nagpagpagan. Yan, di ba matatagal na? Abaga. Dito yung lalatan ni Baruko. Baruko. Ang timirna, nadano ng dati pagbibiyag ti ubing. Ay, tumatir ka ka raw. Tumatal!
nadanong mo dati pagtibiyag tubig Saktan ko ba ang anak ako? Agpili ka. Inya ti kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Awan. Mukha pipikasin to. Ipikasin oil kan kwa, niya di may isa. Asiti. Di man sa linya. Alay, aram, nun niya tinarang, aram ba, aram. Aram, nun niya naramit ko tayo ti baro kong maisot, naramidan kinihingin ha. Wow, tupram kami na. Ito yung magamit at turong ko kasi na. Ahan, adi bubble gum na. Alay, sige. Bukas ko yung kagwapo ti boyfriend ko suling. Ay na, kamatisak ti takki na ako. Wala na saldam ni inang mau. Abi, wala makabalot sa tanis suling. Alay, hinigama baru ay mababay. Hinigama baru ay hinigama baru ko nalain nga rumamat ti taga San Pablo ay nagimar pa ng rakas na kasali kas nagpuspus ninyo. Hinigamak baru ko. Naranggas mo siya. Ay, dati ba? Kung ka kinabati mo, isumot kinautog mo. Ano ba? Kiss ka na. Oh, kiss. Siyak mo. Inungwak baru. Ako rin ang buwan yung tingasulit na barukong mo. Inungwak baru ko. Ay maba. 8, 7, 3, 5, 4, 3, 2, 1. Ako nakalagay. Hindi ko ba? Inaamot tingin. Ay nama, amunay tagtungtungog pa niya si Babon na kalabi gayong-gayaw. Yan di babae ito yung parukong mo. Buksit. Tatani, rusok. Rusok. Amo may at English ti rusok. Amo mau. Tagalog na nga eh. Sikmura ti Tagalog, di ba po? Ti Tagalog iti rusok ket sikmura. Nanti nga kwa mo na ti kwa dayto amo na ti. Si teacher man, teacher. Dayto nante amo na. Iya English ti rusok ante. Ito silap pa yang salsalud-sudang la. Nanti meron na among ti English ti rusok. Among Amaw. English ti rusok. Amaw. Istumak istumak kan. Amaw ti English iti rusok. Indasan. Wan ti rusok indasan nga talaga asay. In the father indasan. So nga in the father indasan so nga ti English iti rusok indasan. Ay bakit nanay mo? Mama, nasakit ti indasan ko. Ban, kasya rusok. Inyo ti English ti rusok? Indasan. Very good. Ano masusurong kinyame? Ano masusurong kinyame? Sige. Kumadwa ka kinyame kita. It's Mr. Masapag ko gamit ti taga-drive ti motor ko na nagtuma. Inya ti kwatay rusok. Rusok, indasan. Inigamak Indasan ay mababaina. Inigamak indasan ay mababaina. Inigamak indasan kunana ay adayo kapay ayatan. Inigamak Kasi putam. kapil mo tataw. Inya ti babae ti indasan. Inda mo. Indasan, inda mo. Ma, English tayo, bakla. hindi. Bulalakaw. Bulalakaw ka mo. Nalpasan ti indasan, sumaruno Indamon. Ako suru-suru ta kanya na. Siyempre di pusag, indamon. Tama tapusag mo, indamon. Sa bagay, nagbilog mo timon, iso nga indamon. Nay! Ako rin kahit naman mga lamarong kahit ay tugtol ko tapusag mo. Ano mo? Itugtol ko yan tipusag na abuggot no bigat. Apaya ka raw! Kadagdaga!
sa istawon mo, hindi ka pa paglinis pusod mo, Mang. Ang takot-ikutak man. Hindi lang pata. Alay, sige. Indamon. Ay, natindamon mo. Datang indamon na dato. Dati mo tindamon ko niyo nakagardul. Agami sa kamunay na. Takay lang nakapot-apot, ibak lang nakagardel. Inigamak indamon ay mababainang. At ini tayo yung ikot. Nato yun. At isang kadakkelan. Tadi kadakkelan Ilang tama? Ang papadamot sa akin. Dakkel mo pasay. Tadi atid tumot ay nabutan. Na may maya di atid dong tanong mapnag. Nakutong bais. Nakutong na talaga ubing kapay gamay. Inigamakin kamon ay mababainang. Di ba rin ako? Inigamakin kamon muna na Kaya tayo kapay ayatan. Inigamakin kamon ay mababainang. Inyati sumaron o tiin damon. Boto. Wow! Pinipusong! Natapay pusong mo pusog tapos pusong. Aguray ka Sunto ba na ka paparan na? Pusong ay sus. May sadangan lang ng timirna. Madano ko natin yung patultulak. Ay naman. May aso ka. Alay, di na ka. Pusong ay sus. Palidang. Naman. Inigama. Ay, natalda. Baka sakali mapakilap. Ay, nadikin niya. Baka sakali Datan mapakilap. yun. Ang dami kami nagdungol dito yun. Oh, datan. Ay, sakali. Kaya. Ako nga pag-intirisan data, dabag kastak, baka dakkel pa eh. Inigama. Nagdungol. Datan ni 21. Gusto na nagmay dito. Inigama. Pusong. Ay, mababainang. Inigama. Pusong. Ako kami tugaw. Ay, mababainang. Inigama pusong. Udara. Nganin ay ayatan. Inigama pusong. Ay mababainang. May nag-iisang nore na igama. Ismugong sa akong katawan. Pinya. Nagdipitos nila. Baka manag kami di pitos. Oh. Ada kargana. Sikan sama dati pitos. Luin kali na kagami ni inang mo idin. Apa ya? Nabiyag. Apa ito nabiyag? Kinuray ti aso. Ay niya, ti babae, ti pusaw. Baba ti pusong. Jadi baba na. Baka matatayo. Puto. Niya, ti Ingles si Putaw. Nya. Break it down. Yeah. English ti buto. Na? Ato masursurong kinyame. Okay. Sumuro ka kinyame. Hindi natin Si eh. Putaw, butsaw. Sige. Na butsaw. Inigama. Ay, sikat ta. Siya mo nita. Eh! Narupang kas na bangking tilaban na. Kakasya ka pa mo binagkabagkal. Tapos ako aawat ti pakonsuilo na. Siya kanan, dana ako kayo makaigam. Ano ba pati sa limo dati asaw? Inigama. Inigama. Jensi. Aw! Ano yan? Abay, hindi natin kita lang pa nananakaw! Panay ugal ka ruigay. Ugal ka lang ka mag-gayam. Abay, nga ka rin ako mo mga ingasdayan niyo. Siyamot Alright, thank you so much. Ayan, palakpakan tayo ni Aram Apo. Salamat Aram for being sports. Tamaysa ka nga ng kisay. Inmino ng bawas. Iti ladingit. Iti pamilya nga nasitlan. Iti Crisostomo family. Katatay. Apanda ka sinundoy jay. Itulod na kamutlaan. Aglisi-lisi kayo basit ubeng. Aglisi kayo tayo tulod mi ni Aram. Kunting katahimikan lang po. Pamadayaw kini Aram. Nagiti mangayat Apo nga makipagtulod. Hindi kayo laang likod. Daka sa apo ti masagit, isong adaywan tayo. So dapat, iti pagulwanam, di pagbitakan ti init. Pwede ka? Tulod na kan aram Kapsub-sublin aram. Ay nagubing ka na aning.
set na dapat yung second set minihingin. And once again, na kami nga po ti Daos, one na band from Urdaneta City. Ayan. Sige. Ano nga po liplipatan, subscribe, i-follow, i-share iti YouTube channel na Tisulay Tapdo. Mabuya yung to apo, dinaharamid tata. Ayan, parang napadalisan ti kami na dagtarong ko kayo. Mabuya yung to apo. Dan salamat apo iti pamilya nga nasetngan, iti Crisostomo family, iti nagpintas, kan nabara panang pasangbayo kada kami iti Suling Daos ban, kad garod gagayom kan kakapsat ulitot manan, hanyo liplipatan, i-subscribe, i-follow kan i-share iti YouTube channel ni Anting Suling, kano ti kasakit, proud to be taga Pangasinan, proud to be Ilocano, kan proud to be Balongueñans na may saat ba tijay apo iti YouTube dan tinga Suling talo ti kastakat masaya at apo kun umadupay iti followers me kat ang kalipay gawawin tati mabuyayo kasla halo-halo umununag umimimas rumabrabi umimintas na imbag rabi kata kayo amin apo ngawan ilabas na palakpakan tayo ng tinga Suling. Kastamot kini. Maraming salamat po.